Nadakpan sa kapulisan sa Highway Patrol Group kon HPG ang usa ka 19 anyos nga lalaki nga wanted sa kasong pagpanglugos. Dito kini nahitabo sa barangay San Vicente, Baclayon, Bohol. Matod sa PNP HPG, ang operasyon gipangunahan sa Provincial Highway Patrol Team Bohol ubos sa mando ni Police Brigadier General Elizar Mata, direktor sa HPG Bohol. Ang pagdakop gihimo base sa warrant of arrest nga gi-issue sa Regional Trial Court sa Bohol. Ang nadakpan kasamtangang gibalhog sa CIDG Provincial Field Unit alang sa hustong dokumentasyon. Gikalipay ni Police Brigadier General ang maong operasyon nga nagpakita sa ligdong nga pagpaningkamot sa HPG Bohol sa pagpangita ug pagdala sa hustisya batok sa mga kriminal. Samtang padayon ang PNP HPG sa ilang misyon sa pagpanalipod sa mga highway ug komunidad. Uban ang ilang moto nga HPG Vanguards of the Highway Serving with a Smile. Ini si Tingjo Pipito alang sa DYKC News Alert.